So sa ka. Mayo adlaw sa tanang Sophie hitig paminawan ning handumanan sa sagawit. Ingon man sa mga artista nga makataw kinabuhi niya kung sugilanon. Tawagan ko sa pangaan nga Ili. Apat sa di ko pasugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Muntik na kitang minahal. Ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong may iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Di ko noon na kaya ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong ay iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Surigao del Sur ang ato matatampo nagdasingan nga Ellie.
Oh. Mananaw ta kalingawan ang gabi eh. Unsa ba kalingawan dayon niya? Dunay miss-miss sa tong baryo. Mananaw ta. Ha? Muapil tag himbi sa mga kandidata. Pulos na mga 60 bay. Pabusog sa mata ba? Mura tag bayot ana. Mo tanaw tag miss-miss. Bayot mo doon. Sige na gud. Wa bitaw tayo lingaw. Uban ta. Aya na ba eh? Gayan mo. Ah, Tanaw wow. In person na. dili lang ko daplin ba eh? Adir ko diri. Ay, very good. No, sam kay. Doon ako. Oh, uy, bay tanaw. Tanaw ra gud. Ang apil gid og dayon si Lisil. Oh, siya nang sayo. Uy, huwag yung sayong Lisil eh. Lisil ba? Lisil good. Linga na to ba? Tanaw. Uy. Ang aya na ni Misaya oh. Saman, ha? Abi ba na kong dili ka ganahan og pageant? Tulala ka man laging nagtanaw ni Lisil nga nagsayaw. Ha? Pataka lang ka? Dili, bay, dili. Dulon to si Lisil. Bay, tanay, manguli na ta. Ha? Ano yung tragoyin? Mukonggas sa tani, ha? O, nara siyo? Zel! Lizel! Ay! Uy, Joey. Hi! Ano yan na, ni mo ganiha dayo eh. Ikaw mo ginunta to'y daog ba? Pero okay ra. Naka-place mo na ka. Congrats din, ha? Pero, kini maganda akong kauban ang ganahan kay mo congrats ni mo. Wa ni pamilok kaniha na tanaw ni mo sa stage, good? Aha. Bay, ang sugod. Nawaw ni siya day. Trabaho na bitaw ka ng bay ili, mawawon kayo. Bay, tingin din ako sa Hi, Sil. Congrats ha. Thank you, Ellie. Ay. Uy. Itel, girl. Daram di ka, uy. Nangit ang bayot ni mo, ay. Hain ako nuka. Mga to na kununta. Uy, Joey, Ellie. Ay. Kamu di ay na. Day, Karo. Nga naman mo ka mo apil ganina, day. Daog ka siguro. Sure ka, Joey? Oh, daog ba? Patagpak ka, ha? Ayaw, eh. Ano, girl, ay. Siya, ay, kuyura, uy. Excuse na ninyo, ha? Hindi nga man akong tsahay. Ay, bay. Ha? Tuloy na nasaga. Ayay. Naigong kupido? Ha? Ibago, eh. Crush na ni mo si Lisil. Kani ato pa sa high school pa ta. Ikaw pataka mo lang eh. Tara. Manguli na ta. Ito. Nanatugaw ko mga manok. Wa pa ko makatug. Manong naman lisil ako makita. Inigpiyong na ko. Nayabag naman tingali ko. Huwag ka magsulting birthday na itong Abner eh. Magdawag na tagbino pang regalo. So, siguro magdaman ta. Nga, labing siguro, may inom maron diha. Bay, Tuan. daghan malaging tao. Oh, ngayon sa kayo kita rin bisita. Tara na. Manang yun na. We have already in the past produced Happy birthday, Bay Abner. Ay, gaya ninyong may abot. Ay, ganina kami naglingaw-lingaw. Pikaon sa mo, be. Kay tulak talo ni kahuman. Pikaon sa mo, Kan na. Sige na. Mga ninindot na tulak. Oh, uy, niyan ang mga gwapa na akong amiga eh. Abi na ko, Indianon ko na. Lizel, dali. Ni Asya. Hi! Sorry, ha, nadugay ko. Happy birthday. Thank you. Dali mo. Sabay na mo nilang by Joey o Lily. Oh, hi, Joey. Hi, Ellie. Hi, Zel. Bay.
Hay, kuno. Makatulala gid ang beauty ni Lizelle bay, no? Ellie, dali na. Sabay tagkaon. Ha? Dota tingin mo original. Woo! Woo! Ikaw ili. Hindi ba di kag-tikog, Lee? Ha? Nindot good. Nindot good, may lain. Bisa na apay lain. Ha? Salamat, ha? Una na kukulit niyo bay, ha? Mudagan ko kay dalain ako tingin. Oy, bay. Ikaw wag ning bajuwe. Biyaan mo lang to. Nga naman di ay. Mahadlo ka nga kitara. Ha? Basta ako. Feeling na ko safe ko ba nimo. Lizelle. Bangaan mo bay, eh? Gitaga na ito magigayon. Paano ka magiga? Sao man ako, bay? Mura muok ako dila kung naa siya. Ay, ako lang panguya para ni mo bay. Unsa? Nayabag ka? Ines Bejoy. Yung siya magkita mi din eh. Ganihapon ko nagpaabot. Ellie! Lizelle, ni aligi ka? Mato ni Joey kay may tuyo man kuno ka nako. Maong ani ko. Ha? May hinungdanon kuno kang isulti. Ha? Ibaga mo bay, eh? Ako na'y nag-set og date para ninyong Lizelle. Ang imo ato, ang pagdiga na lang. Wagad! Ang imo pag-isulti ang tinuod nga, wag ka makikita niya. Wa man sa mag-abiso na ko. Namuti buhato ni mo. Wa ko magkapangandam. Sabo di, oy. Murang kag laki, bay. Nakatsuy man unta ni mo. Unya, nakasuway na sa kag-uyab sa una. Maahay bitaw ko ba eh? Nga bagid nga, kung si Lizelle na ikatubang na ko, muram ko mablangko. Kung paan ko maayo. Sa sunod kayo, pangandaman ko na siya. Sulti ako na siya sa tinuod. O, di na ko magpadaog sa kulba, bay. Bay, sigurado na kayo mong buhaton, ha? Masing inig-abot na to ron dito sa ila. Huwag yung bukyan mo. Mauna ni bay. Wa na ni atasay. Hindi na bitas dos ila, bay. O bitaw, namugdaw na kong sugod, oh. Pero, bahala na ni. Mudigan ako niya. Ano, yun? Girl. Una na ko nimo girl oy. Aron makahigayon mo diha. Si Charo mo na ba yun? Ug si Lizelle? Nasa gawa sa pultahan nila. Kini. Timing sa gayo kay nasagoy ako. Charo! Lizelle! Mayang hapon ninyo diha, day. Hi, Sil. Hi. Uy. Nalaag lagi maron diri. Nagusaw mo din eh. Bagsamok-samok. Ha? Pida sa danong samuk-samuk, day, eh. Sama di ay. Mubiyak magali kong una ra makahigayon si Lizelle ug ang iyang uyab. Ha? Saba di, eh. Uyog down. Hoy, may uyab na ning akong amiga no. Bag-o lang yang gisugot. Akong ig-agaw. The babush. Bye, girl. May... Babe. Kadiyat lang, babes. Joey, Ellie,
mo? Kwan, wa, milaag lami, day. Sige, naaman day imong uyab. Adto na lang niya. Sige, Ali, Joey. Bye. Anugon. Wahi na ba may hinigugman siya. Kaanugo na. Kung gisulti ko palang unta ka to niya akong pagbati, kanyan to pa. Puno palang unta ko bitalaw. Sasabihin sa'yo, mayroong nangyari, hindi mo alam. Ito'y isang Dili gid maayo magpadaog kasi mong kahadlok. Karon, iko lang ko sa pagmahay sa kapagdaduha. Manghinaot na lang ko, nga unta, magbalbayon ka karon Lizel, uban sa imo hinigugma. Dinhin lang ko utob. Dagat salamat sa iyong pagtagad niya kung tampo. More power sa RMN.